Facebook. Kabang tambak na kabang. Oh yun, layan. 15 patang kabuk kuha karon ko ka video kabang. Shout out ko na idol Marco Laudi. Love you tagbalik ko kabang. Shout out ko ni GB Mahipos, Jan Paul Mahipos, Jan Ryan Mahipos, ni Lalo na Ju, shout out sa ni Junior Mandido Bunyong Mandido, shout out niya idol mga kabang, natamos mo yung palawas dia. Sa kabang, tambak ang gyapon. Shout out ko ni Jason E. Amistad, shout out idol ni ang pagumangkon si Brian Clint ni Rosad, ang Dog Newter ni Rosad, ang Rafael ni Rosad. Shout out na dulu mga kabang, natumos mo yung palawas. Nabiyog tagbalik mga kabang. Shout out ko ni Dong Hill Aldaba, ni John Mark Aldaba, o ni Dong Renil Aldaba. Shout out dia Jul kabang, natumos mo yung palawas dia. Sa kabang bangalaw gini kabang. Bangalaw, dakong bangalaw ka ba ang kaluyan yun. Shout ko ni Dong Arnil na stasyoner sa Das Manila. Shout out na Dong Nil nagsado ka ba ang kaluyan ni taon, tampak na sa siguro ni kaluyan yun oh. Shout out ko ni Dong Richard Relion o ni Raymart Relion. Shout out idol ka ba ang o ni Jan Kintamak na o Kit Ayba na makna. Shout out niya yung idol. Love you pagbalik mga kabang idol. Upat na kabo katong kuha. Pero daghan akong kuha 20 na kabo kay wala ko ka video ganiha. Ang tampak mga kabang. Sabot ko yun. Kabang tampak. Kataot ko ni Magic sa tinitigan o Jesus sa tinitigan o Sion Daniel lalo na o ni John Lloyd lalo na o Rasil lalo na kabat media ang idol ka ba o ni Kent Adrian Mundido o Don Jerry Mundido kita ang idol natamos ng kalawat dia. Love you tagbalik magkabang idol hangin kayo ulan pag yun. Nasa ba ang tambak ng yapon. Shout out ko sa bago na kong follower si Giovanni Tanyes sa ni GC. Shout out niya mga idol mga kabang natamos mong kalawas dia. Love you tagbalik mga kabang. Shout out ko ni Day Chris Nerosa, Don Junsi Nerosa, Day Junsa, Day Glyn Nerosa, gusto magawang si Julie, shout out yan. Idol mga kabang, natumos mo yung palawat ya. Nasad kabang, yay, dako gini kabang. Tambak. Dako tambak ka kabang, shout out ko ni Nang Wilin, o ni Noijiri, o ni pa diya sa Bantayan Kakar City Cebu. Sa ato na mga idol mga kabaan. Naot namos mo yung paglawas diya mga kapatid. Labi balik kabang idol. Kabang dako na gini kabang. Ay daw ni kabang dako ni slawa kabang. O katambak ni kabang dako. Uy. Shout out ko ni Ma'am Magdalena Labisores ng Star Sender o ni Sir Jong in Dubai. Natamos mo yung paglawas diya mga sir ma'am. Mga idol mga kabang. Love you tagbalik mga kabang. Dakong itok tambaka kabang. Sirtihan ko karong adlaw. Tagaw dagan-dagan ni. Ayan nakatangtang kabang. Sa nuguna nakatang. Kabang dako lagi di kabang. Ipos na gini dako di kabang katangtang to ganiya karon ipos o dako kabang. Salamat sa Diyos kaluyan gitaon. Love you tagbalik mga kabang kaluyan gitaon mga kabang. Salamat daan sa pagtanaw ng video mga kabang idol. Nasad kabang ipos lang yapon kabang. Salamat sa Diyos kaluyan yun
Salamat. Nabiyog nagbalik mga kabang. Nasad ka baang. Oh, tambak na sad. Sa Diyos. Subo na nas 20 kung kuha. Oh, ikaluyan yung taon. Kapalit tagbugas ni. Nabiyog nagbalik mga kabang mga idol. Sa tatay ko ni Idol Kapitan Cubs Olivar. Gusto naman konsihal diya sa Sintir Bahay. Siya taot niya Cup Idol mga konsihal. Natamos mo yung pulawas diya. Sa taot ko ni Jeromski Nason o ni GR. Sa taot Idol mga kabang natamos mo yung pulawas diya. Yan nasad ka baang. Ay sagbot kay kabang. Tako ni kabang. Tako at tulaki ayo ka baang. Grabe ganti ha tulaki kadako tulaki ka baang. Salamat sa Diyos. Warta gini ka baang. Kaluwi ang taon. Pabiyog balik mga kabaang. Pasensya na mga kabang karon ko ka video gusab sa pamasol kay lalom gugumbarugan di ko ka video sa lalom. Grabe tako agad kabang pagkabuka ata. May nagkuha ni kap da gapo pagkadako kabang pugapo kabang kaluwi ang taon. Salamat sa Diyos. Tako kaluwi ang jud. Labi ito balik kabang. Sige siyahan dito ang kabang. Dako yung puga-puga kabang. Salamat sa Diyos. Napod kabang. Tambak. Labi ito balik mga kabang may dul. Pasig na pa'y dakong puga-po ron. Punahan din dako. Nasad ka ay nakatang-tanggit. Labyog tagbalik ka bang katang-tang man kabuhi mga bang dako tapos daa bang igo lagi ay sabod noon gawas tambak bang salamat sa Diyos bigyan kita mga bang ang kubin ka bang ay gawas ang tambak. Okay, thank you for watching kabang. Salamat din daan sa pagtanaw. God bless always everyone. Salamat sa Diyos. Bye bye.